desperation, I turned to heaven and spoke your name. Hi mga igsoon, maayong hapon. So, pasensya kayo sa akong naong haggard kayo. Ay, gikan ko ng limpyo. Unya, today is Friday man. So, ugma sa birthday. So, ang kaning mga chords sa mga guitar, baho, kaning gadget, ako na siyang limpyuhan. Mic, wire sa mic, ako siyang limpyuhan kay bago pa mong minamalhin, so naapot yung ingon dili siya siminto nag mayutaan jud ang cord, so sundi ako mga video mic son. Hi mic son. So sundan ako anang sugdan o paglimpyo sa cords. Dili siya limpyuhan oy. Muna siya butangan sa cords. Tanawa go kay kinailan siya limpyo. Kinailan siya limpyo. Siya. Chords. So, asan siya ng chords? Yun na. So, lingin na ni siya. Para makuan siya. Kanina sa chord sa bahu. Hu. Kanimo ang tanan. Daya suga oy. Lingin na pod para limpyo siya tan-aw. Let it be your prayer. Okay. Duha na. So, sa mic na sad. Nalang siya na iglimpyo kay lapok. Hala no?
Pasensya kayo sa akong buhok kay ikang ko naligo niya, wala ko nagkuan. Wala ko nanuglay. Okay, daghan kaayo. Careful ang akong buhok basta nanuglay ko basta. Mudaghan akong uban kay akong ugan. Ganhanan ka o balaan sa tapos na palagaran ka so, inighuman din ako glimpyo magsuon. Balikan kami. Bye-bye! Hi! Magsuon. Manaday glimpyo ang mga courts para set na tanandaan para sa pagsimba o pagdaig ngadto sa atong buhit nga Dios. So, bisan gamay ra to nga gimbuhaton, ako lang i-share niyo nga sa gamay o sa dako basta para sa Ginoo, basta kinasig-kasig nga para sa Ginoo imong gibuhat. So, naadyo na siya point diha sa Ginoo. Okay. Para lang sa siyang kahimayaan. So, salamat kay dako sa pagtan-aw, like, comment, share, and also subscribe sa akong YouTube channel. Bye-bye. Iksoon.